Unsa ka dako nga bunal imong nahawiran? Kuan, sakto lang. Naa koy bunal dire ko, ganahan ka mohawid. Hawid ka. Okay. Unsa ka dako nga bunal ang imong nahawiran? Ani ka dako. Amay na ni. Akong bunal di ka ganahan mahawid. Dili lang. Unsay pangalan nato, Dol? Mimi Rosales. Taga-asa ka? Taga Suarez. Taga Suarez di ay. Shout out mga taga Suarez diyo. Wala. Unsa ka dako nga bunal ang imong nahawiran? Ala! Ala! Dako siya! Ala. Ala pwede sokda na Kan pa sa tubong rag. Ano ka tambukan? Ay, ani ko tambok. Yes. Dahil taas. Enjoy kina kana. Ay, enjoy kayong life. Sa akong bunal, mohawid ka sa akong bunal. Ay, dili pwede kaya na ko yung Lili mo na nga bunal. Unsa man ang abonal day. Ah, pero gusto mo mahawid. Depende og pawiran ko nimo. Ah, sige, murag. Ay, sabi, pahawiran na baby. Kani nga bunal akong pasabutan. Oh, hawiran akong bunal. Oh, ari, nindot no. Ay, bukat lagi. Yan, lago na kap. Yawa ni ko bunal. Unsay pangalan na to? Daphne. Ikaw, Angel. taga-asa mo? Tubod. Tubod ikaw. Nalipuga. Ay, dali puga. Unsa kadako nga bunal imong nahawiran? Katong mga sa Arnis. Sakto daw. Sa, Ay, iyang kuan, iyang diameter niya pila. Ay, kung ano siya, mga 24 inch? Ikaw. Same lang siya. Ah, same. Arnit yapon. Sa akong bunal, di mo gusto mahawid. Tapos lang. Di. Pahawiron ta mo kung gusto mo. Ay, Adi. sa man lang ang bunal. Pahawiron ta mo sa akong bunal. Sa akong ang bunal ba? Kani nga bunal, grabe lahi nga. Lahi lagi nga bunal imong. Lagi nga bunal. Sa mao ni nga bunal guys, ay lahi lang gyud na. Dili, oy, Adi, bunal dili. sa Arnis. Bunal sa Arnis. Unsay pangalan na to? Glisel. Ha? Glisel. Ah, Glisel Tagasa. Taga Bahayan. Ay bahayan silingan ra may ani. Kuan unsa kadako nga bunal imong nahawiran? Ang pangutan na mo hawid kag bunal. Mugo na ito'y bunal eh, siligay. Ah, siling. Oh, pag la kusog din ni mamunal. Sakang bunal di ka mahawid. Pamira na ko, sir. Mahawi sa akong bunal. Sige, pahawiron na ako sa akong bunal. Sige, akong bunal naro akong. Oh, hawiri akong bunal. Oh, hawiri. Ah, dili na. Oh, si pamati sa akong bunal. Bugat lagi mong bunal, Oh, sir. Si Pata ka mo. Unsay pangalan na to? Julian. Taga-asa ka? Del Carmen. Del Carmen. Unsa kadako nga bunal ang imong nahawiran? Ala, wa ko hawit og bunal ra ba? Unsa man ka klase nga bunal? Yeah, boy. Ah, wala ka kahawit og bunal. Wala. Wala ka tong gahi nga bunal. Lanot yung bunal. Unsa kadako nga imong sauna nga imong nahawiran? Usok daw. Dos por dos. Nakoy bunal nga akong gidala-dala diri ug ganahan ka mahawid. Aya lang sa og imong sa opos nga part, aya lang ka. Ay naa ko, pahawiron ti ka. Asa man? Kay sa ato sa. Alala. Alala yung hunahun. Grabe. Kani nga bunal, hawiri akong bunal. Gamay man nga bunal. Oh, si pamatay sa akong bunal. Bugat. Muna akong bunal ha. Unsay pangalan na to, Dol? Claire, yeah. Claire. Ah, Claire. Taga-asa ka? Taga Buroon. Unsa kadako nga bunal imong nahawiran? Unsa kadako? Isok na lang. Unsa kadako? Mga kuan. Mga Ah, pangutana nakahawid kag bunal. Nakahawid no. Ah, nakahawid. Unsa kadako? Kuan. Sakto lang. Yeah, boy. Kadako lang. Nakoy bunal dire ko sing ganahan ka mohawid. Ah, dili, seryoso. Nakoy bunal. Ah, Ganahan ka sige, mohawid. Hawid ka. Okay. Ah, sige, pahawiran tigil sa akong bunal. Eh, kayot lang ha. Mao ni akong bunal. Kani akong pasabot ba? Okay. Oh, hawir akong bunal. Oh, hagkap no. Bugat. Abo. Bili ko bunal. Kasi pangalan na to? Jo, Tagasa, pugaan. Pugaan. Akong pangutana, unsa kadako nga bunal ang imong nahawiran? Nakawid na kag bunal. Oo. Unsa kadako? Mga Oh. nanay mo siguro tag ipospos sa akong mama sa kuha sa Ay, una. ani kadako. Amay nanay. Dako dako gid eh. Sa akong bunal di ka ganahan mahawid. Dili lang. Nakay bunal dire, basing ganahan ka mahawid. Dili lang. Gani nga bunal akong pasabot no ha. Kani ba oh, kani nga bunal. Ay gamay ra ni. Gago! Ah sige, bahala gamay, hawiri akong bunal. Oh, hawira ni akong bunal. Oh, bugat. O siya pamati nimo sa akong bunal. Humok siya. Yeah, boy. Bitaw shout out kasi gusto nimo shout out. Kuwarang kwan. Family de sa Palao, sa Rosales family, og sa Gamote. Mika. Kate Bilatindos. Isa pa yan. Ikaw. Mita Marie. Ah, shout out ko na der sa tindahan si Lona Babes. Ah. Og Lona Babes, shout out na diri ay. og ako ang gihigugma. Ah. Ah, siyempre di na to kalimtan. No? Nga si Queen Sale, si Amor. Yeah, shout out. Ah, shout out lang ka sa akong family. Yeah, shout out. Wala na. Alimento family. Okay. Yeah, shout out sa inyo, shout out. Ay, akong kuan raya ay mga amiga. Oh, Shout out sa akong kuan, sa akong amiga si Mary Jade Barrientos. Shout out lang sa mga cheater nga nga sakpan. Allah, patay mga cheater. Ay mo pag cheat-cheat ya ha. Yo, sa dili pa ni mahuman nga video. Shout out ko sa kong Brad John Wilfred Inar. Shout out kay Danre Aranas. Shout out kang Chari Baroro, Ed Sumili, Feb Feb, Brad Zaldi Katampatan, Rafi Menyoza, Gerald DI, Dustin Galan og kang Heart Bangkong. Shout out sa inyo og amping mo kanunay. God bless.